Hello guys! Good morning everyone! Luzon, Visayas, Mindanao, OFW natin dyan, and welcome to my channel. For today's vlog guys, nagluto ng itlog. Napagod ba guys? Napagod. Kaya ko'y mag-init manggukuog kanin sudan sa mga dogi guys. Siguro na lang kung nagluto ng itlog. Iuna na lang ako luto ang itlog. Sadyang napagod man. Napagtong ang atong itlog everyone. Pero okay ra na. Kadi man kayo pagod. Iya. Naman na guys. Ay. Karon ako ana ikuan. Iunan ako akong herbal guys. Na gaso aso na. Iuna akong herbal og luto. Hala, wala pa man din ako nabutangan ng serpentina ni banana. Yung kuan na ang kuan ini ni tubig, wala na ako nabutangan ang serpentina ni banana. Nara. Naapo diri ang tambal ni Allah, napagtong. Nabilin pa jud ang iyang isa ka tambal. Yan na sana. Nagbutang ko sa serpentina daan kay taas ra ba ka yung kuan ni banana. Kuan pa iyang sugar guys, 158 pa. Pero okay na tong niaging adlaw, naging mag-upat ka adlaw na ron kay kuan iyang sugar ato 300 kapin. Ito nag-uol kay ko na nakasukan ako siya kay tingka ning inom atong lata nga kuan pineapple katubang Del Monte niya. Ang flavor kay kuan mangga. Inom siya ato mo to nasuko ko na yaw-yawan ako siya. Inan ako siya maghikog ka masuko jud ba itang mga asawa ha kay balong bawal anong mukaon jud naibog lagi siya guys sa kan ito na to diri ang tambal ni beautiful ni Barbie ang usa nabilin di araw butang na ko diri. Hot cake. The hot cake. Oh, Cake. hot na hot. Cake na cake. Pinga na po kong banana guys. Hot na hot daw ko guys. Cake na cake. Amaw yun. Dili na dahil mo nag-idali. Oo, kay ilabo mo na ako nakaroon. Init ako akong herbal everyone. Naluto na ning kuan Barbie. Ako sa ni diri man ako na ipundugod ihang tambal guys kay unya ako na ning pugon. Gapon nga gipainon ako si Barbie ga nya. Ako ang gibidyohan ga din gi-upload ako sa Facebook. Ming sukol gud siya maayo kay di siya mo inom og tambal. Dagan ko kay ning comment sa iyang kuan dito. Nung maldita kayo, dili mo inom og tambal mo, kay gitambalan mo pay masuko. Barbie ba guys, nag-video ko kudo hapon. Ako sundi. I-upload ako sa kuang Facebook na balik naman po ko upload sa kuang Facebook guys, pero wa na. Nangawala na akong kuan kay bulan ba magbulan man siguro to. Lagi kuan. Dili lagi mag-upload ka. Magkuan sa taglamisa guys. Rapot taglamisa guys. Iyan na to para maklaro ta. Ayaw kahulog cellphone ha din. Nalwa ka pwede mahulog eh. Guba na pong ka. Magaong ka. Putre. Dali putre oh. Wala man ditan ano kay mong salita. Bisan diri na puno natulog unya may kay naa naman ka iyang mga kuan. Iyang mga unsa na? Kuan sa iyang asawa. Oh, di siguro abot lang.
Silang Sir Daniel, to ara dito. Dili na po ta guys. Anak guys, kay para makita ta. Kanay mong lamisa guys, sa kadlaw kapila na kami pahiran diri kay. Diri man ang stage ni Rosel, diri siya magpasok-pasok. Na sige ko ang diri. Pang rapo. Kay mo paso na siya diri dayon footprints ang LTM. Daga. Ay, ang tambal ni Inday. Nalimutan. Kung na po na ipainom niya unya din. Masuko na po na siya. Wala mo siya iring suko. Suko sa PM tambal guys. Kunan na ko ang sabaw sa mga dugi guys kay gamay na ang sabaw. Nangwa na po ko karong dahon sa kuan. Dahon sa banaog kaning bayabas kay no sayang ang uling. Bukal na. Ito na, maunog. Yung bukal-bukal na tong herbal guys. Dali ra kaayo no basta sa uling. Sa gasol. Okay mo sa gasol pero ga-budget pa ng tagasol guys. Layo pa ba ang sweldo? Anong budget sa tagasol? Dugay pa man ni among gasol guys pero ako man gid guys kung kuan. Para nang magkuan ko kang nasudan sa kong mga ero, magkuan ko herbal dire jud ko sa uling magluto. Kay ngano? Sayang kay tong uling guys palit yung isa ka sa akong uling perti mahalang uling o nara. Ay, tura o. Una tong uling o si Dodong. Nagpalit ko isa ka sa akong uling muna nga. Kung magluto ko sa uling, dito ko magkuan. Ay, Diyos ko mo, hulog akong cellphone, tiyawan ako eh. Iusa rin ako ni ang kandri, gutob. Okay, para ang kaning usa ka, ang sa kong iro mong gyapon ni guys, ipalitan ako sa duha ka klaseng sudan ha, gutob. Tamban. Pero murag ay, daghan pa man og sabaw kay ibutang pa man po nako ning gutob. Ako alang gi usa-usa butang para dili madugmo. Ang ulo nangatangtang na. Kay kapila na ba naginit-init. Kunan na to ni gamay sabaw. Butangan na to gamay suka. Dili ra kung paano sarap. Dili na sila yung pa. Si Banana kagapon yung uli siya, sila katulog dito kay ang iyang boss, naabot ang igsuon. Igsuon sa asawa sa iyang boss, mauto nga iyang boss nakig-uli. Hindi pa pud akong Banana kay nakauli na pud sila. Maampay pud niya. Mauto nga. Mauto nga.
Kauli sila gahapon. Medyo ko mahutdan ani guys ani itong suka kay kuan man ni. Jangan na itong suka gamay. Dahil ato ang kuan nag-asin. Timplahan kay para jangan ko bitsin gamay lang. Ala, ang palasa ba? Ala. Magpalit, ano pa man dito yung asin, oh. Inalagi kong asin di ari guys, kay kuan man. Importante kayong asin, 1 kilo, mo na akong ipalit. Ato nga, rada ay gahapon. Ano na dyan, matilat sabaw. Ngaga na to gamay. Okay. Duigo po ang uling makuan ba? Din ahos po di ay. Butangan ako ahos. Ay. Ayan. Itong ahos. Ako po, di po ko magpawalag ahos diri. Daghan ko ahos diri guys. Kaya nga no. Hinanglan kasi kung mga dugi. Ang ilang kukuan. Butangan lang. Anak kong ahos. Kaya kung magluto kong sabaw guys. Butangan sila kong mga ahos. Kaya nga no. Ganahan kayo ko og ahos. That's why nga I have a lot of ginger. Ginger, luyang dahil, no? I have a lot of garlic here. Anak. Kung mahutdan mo gani ko garlic, ngunit gino nga, nalimot ako kong palit. Pero, sagasugaran dyan, akong unahon din ako palit sa merkado is ang ahos. Kaya nga, no? Mas makamura man ta dito. Kuan man sa sulod, kay kumupalit kasi, hindi ko musulod anang highway, aka nang dool bitas kalsada, di ko musulod dira kayo. Mahal kaya na ang ilahang kuan di ana ahos sa kanang daplin sa kalsada sa merkado. Ang ako ang style dito ko madto musukso ko dito sa pinaka unahan dito ko mupalit kay barato ra. Muna mo mga kaldero guys, bisag gauling ko puti kay tungod ani oh. Kanang sa abo ba? Lah, taas man din ang ako ang kuan ako ang vlog wala na ko nabantayan. So guys, diri ra tataman guys, abot og 13. So salamat kayo guys sa inyong vlog. Subscribe ko ang YouTube channel sa to ang mga new viewers dyan. Pa-subscribe sa ating channel guys. Ug amping tangtanan I love you all. God bless to mga OFW. Amping mong tanan. Bye.